Among pare, madamay sa nga Ilocano ke dama gayem na nga ang galog, bimisita jay lugar da. Kanya na pasabak pare. Aga pinastrek na pare ke tapno ipakita na ti kinalaing tayo nga agsa nga ilay aya. Kinuna na kinang galog nga saan isu nang agbabayin ke ipagpabalay na. Buwan pare ta kastamot at talaga to gali tayo. Managsa nga ili tayo naman. Oran ni bagbagadaan na ihimot tayo. Saan nga gusto dahi ta pare? Kaya di kuhan? Kastoy ti kuno na jay padata sa luyot pare. Di ka Tagalog jay bisita na aya. Buwan pare. Kuna na pare, nakaisang pa ya. Walang ya. Akala mo bahay mo. Ay naap. Badi pare. Anya horti ko na ng galogan pare. Ke maulawa pare ta nakaisang ni Ilocano. Isang nalaan ta walang ya. Akala mo bahay mo kuna naman. Isu nga agsarimadeng asumrag. Kasano nga rodan pare kunambot nga agsarimadeng asumrag. Kastoy pare. Impagarup ni saluyot. Asobra ti bain jay ang galog, iso nga inulit naman nun jay kumbidar na. Kung todo miestra ti iman na pa ya pare. Kit kuna na, walang ya, akala mo bahay mo. Ay anyan pare. Saan na lang napanunot ang madigi Tagalog nan? Kaya di ko ang pare niya tinaramid ang galogan. Bulon nan pare. Tipimanaw ta maluksaw na yan. Walang iya. Akala mo, bahay mo, kung alam mo kami pare. Adamo ni Lakay Guryo pare. Anya mo tiraramida na pare. Ada iti peraangan da, iti malaman. Nakatugaw iti balitang palpalailang Kaya di ko ang pare. Aglabas ti dua babae ket kunada. Lumabas kampay po. Kanya ti sungbat nila kay Guryo pare. Sungba nila kay Guryo. Ket adda kada kayo lablab sanda latan. Di kad pa marorod pare. Wan pare, ada rorod na. Anyan sungbat na kay di babae. Maminsan to na po ta adda pay papanan mi. Uwan mo ata, dangarod pa pananda. Kuna nila kay Guryo. Lukasta alablab sanda latan ket into maminsan saan kay to na magna dito yan manglikaw kay ton. Hindi. Naguyong mo nila kay Guryo. Wan pare, kunam no bagi na jay kalsada. Damanen istoryak may panggap kan Lakay Guryo pare. Anya man ang pare. Amom nila kay Guryo ket adda pilosopo na ngamin. Wen, oral la istorya mo, kat pilosopo. Na minsan pare, adda dagitay nurses nga apan ag community service. Kindi kuhan nga pare. Adda manen nila kay Guryo iti paraangan nakatugaw ti balitang. Daytan sa ka talaga di kaugalyanan ng pare. Wen dayta agpalpalabas. Ituloy mo di istorya pare. Makain-inom na gid nurses. Iso nga sinaludsod da kanila kay Guryo. Mainom ti danom yo apo. Wen, taabangan nga rod mo nagsakit ti tiyanda. Kanya ti sungbat nila kay Guryo. Kuna na pare. Ket adda kanyayo ngalngalan nyo. Ay, na. Na minsan manen pare. Nagpasyar na kita sa Batista, mabalay-balay. Wen pare, idi kuhan. Ke nasalaw damanen nila kay Guryo. Ke damat tayo aso nila kay Guryo abulos. Wen, ata kastamot dita agi galgalo. Sa lunsod na kita sa Batista. Kumagat na ita aso yo apo. Wen, ata narigat ti ag-injection nung makagat ka. Anya man ang tisungbat nila kay Guryo. Kastoy ti sungbat ni Lakay Guryo pare. Awan pa'y mo tinakita nga aso nga dimmanog. Ay, sos! Pilosopo talaga! Ay,